Tulo ka lugar sa Cagayan de Oro City gi-lockdown. Atong Cyril ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Real, dungan nga gipailawom sa lockdown o focus containment zone ang tulo ka mga lugar dinhi sa Cagayan de Oro City kinihuman nga adunay mga residente nga nagpositibo sa COVID-19. Tungod sa tulo ka mga bagong local cases sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City, gilayong gi-lockdown ang mga lugar nga dunay nagkasakit. Usa sa mga gi-lockdown ang sitio Makapayas sa Barangay Kamaman-an kung asa nagpositibo ang usa ka 23 anyos nga babaeng authorized person outside residence kon APOR. Anaa sa 412 ka mga panimalay ang apektado sa lockdown. Okay sila mismo voluntarily nagpanjod sa ang community dito sa ato. So lipay po ng barangay kay ang commitment po sa community, especially the organization of the homeowners, na andyan dito aktibo sila to impose aning containment. Hugot sab nga gibantayan karon ang portion sa Purok 4 sa sitio Santa Cruz, Barangay Kamaman-an. Di nagpuyo ang 66 anyos nga lalaking namatay ni adtong Agosto 15. Gisubay na sa City Health Office ang mga nakahimamat sa pasyente ug uban pang mga close contact niini gawa sa ilang lugar. 49 ka mga pamilya ang apektado sa lockdown. Lockdown sab ang Akasha Extension sa Zone 7 sa Barangay Carmen. Human nagpositibo ang usa ka 69 anyos nga lalaking residente sa lugar. Siya og ang iyahang mga banay gidala na sa temporary treatment monitoring facilities aron obserbahan. Ang natay bagong gi-impose ni with the RTA mayor kaning one way. Kay ang usual kay tabuan ni gasaka sila gasulod ang ganing one way nato napay gasaka nga mga rela going to Makanhan. Sa karon panaog ratanan. Samtang giandam na sa LGU ang food relief packs alang sa mga residenteng naapektuhan sa lockdown. Provisions, food pack, and then kanang intensified surveillance, and of course automatic ang pag-extract katong sa mga members sa household. So ubay-ubay gini, I think I heard figure 20 or more than 20 ilang gi-extract, no, which is really a defensive and I would even say a preemptive move, no. Real karon malinawon og cooperative ang mga residente nga gi-lockdown sa ilahang mga panimalay. Sumala pa nila nakasabot matud pa sila sa gipatuman sa LGU kini aron mapugngan ang local transmission sa COVID-19 sa syudad. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez.